Asa man ang lami, ang malibang o mangihi? I love this. Sa di pa mo palansong wisik ini mga pangutana, ato sang isat out nga atong mga higala diya sa UK, kining mga tawhana ra ba didto ra ba jud ni graduate pod sa UB. Karon atong isat out ni si ang Three Kings diha, si Marvin Abayon, shout out sa mga diha, shout out pod kay Elias Gambong, shout out sa mga diha, og kinalasan kinagwapuhan, shout out diha kay Alden Bangkod. Karon pag-amping mo diha, ampingin ninyo inyong lawas kay mao na gitaptan sa inyong balaang hinagiban. Karon atong basahon ning pangutana ni Kuan be. Kisa ne? Cyril Bakilta. Shout out diha kay Cyril Bakilta. Itong basahon niyo pangutana be. Soy idol, na ako pangutana nimo ba? Asa man ang lami, ang malibang o mangihi? Matay. Soy, paminaw, kay ako kang suginlan. Nahibaw kag asay mas lami? Kadtong panahon sa ana-ana nga makalibang ka og makaihi. 네가 나를 너무 졸라 한번만 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어